karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Wa lagi sila. Kana, Jo. Lami anay. Lami, Kana, gid, kana. Kana. what the? Sige pa, Jo. Sige pa. Kana. Kana, lami agit. Uy. Mga hay! Sa ba? Kana, lami agit. Boy, anti ka. Pero ayaw pagpadasi mong gibati. Ayaw iyamong ang imong daddy. Okay. Boy, anti ka. Pero ayaw biyagin ng taon pag-atak-atak nila. Ay ta, pag-atak. Inumdumi nga. Waki katungod. Igod gamay. Ka-realize na ka? Sige. Boy, anti ka. Okay. Nakadungog ka. Oo, nakadungog ko. Pero dilita mo, Judge. Basi lang sa atong nadungog. Asi dili mo judge. Kaklaro aron. Wa patay nakita. Pero nakadungog ka. Hinahinay gamay ay mo tingog. Sakit kayo ako dugan. Manggawas na ta. Tana. Dili ko. Maminaw gid ka? Mga hayop sila. Ang imo lagi ang taong tingog. Hinay gamay. Tana, magawas na ta. Dali. Kay nagsugod na sa pagpamarog ang ako balhibo. Ayaw, ang dangin, Jo. Maminaw sa ko. Ayaw, ang dangin. Kana. Uh, Kana, gid. Kana. Yaks. Lami agit. Ang kaloon. Wala ka sakit eh, sir? Wala. Ilangian mo ko. Nabali. Jisa! Oh! Jisa! Jisa! Isa to. Sir Mon! Usa may nahitabo ni Ma'am Jessa, ha? Naunsa man ni siya, sir? Nakuyapan? Palihog lang. Palihog lang sa pahilo na sa sofa, sir, ha? Nara ko yung pislito niya. Maulian na lagi ni. Ha? Ano na nila? Nakuyapan, sir. Ha? Dada sa klinik. Bo. Layo pa tong klinik, sir. Ako lang una ni siya paulian. Tay pa, ha? Pisliton raning kanal-kanal ilawom sa ilong. Wow! Naulian gid siya. Say, Pwede na nato siyang dadun sa klinik, Sir Mon. Simon Ray mo niya. Wa pa ka mahumanog masahin ako. Di. Sorry, sir. Sir Mon, ikaw na lang assist ni Ma'am Jessa, ha? Dadala ng inhaler, O ipasimot lang niya kung kakuya po na sad siya. Okay. Jisa, tana. Dali. Hinay lang. Kuptan rati ka. Mon. Ako rin sila, sir. Puhi iko. Nya, okay na ka? Ha? Kaya na ni mo mula ka paingon sa klinik? Di ko mato sa klinik. Ihatod ko sa akong office. Nakadungo ka? Gimasahi siya ni Jo. Mga bastos na tagunahuna. Sigurado kang masahiray na hitabo sa sod? Sigurado ka, Mon? Sigurado. Kay, nanimaho kong haplas. Wadi ka kasi mo sa haplas kanina. Nya, waka kakita sila mga hitsura kanina. Wa may naghubo nila. Pwede na maguna bisag dili maghubo. Uy, ikaw ha, bastos ka ha? Nakadungog ka gid ni Mateo kanina. O lagi. Pero, misinterpret lang nato ang atong nadungog. Sure ko ana nga way kababalaghan nga nahitabo sa sudoy. Kay, pagkuyap gid nimo nga nakasinggit ko, miyabli dayon ang pultahan sa lounge. Way, langan. Way, hibaw na automatic. Miyabli dayon, ubigawa si Jo nga bidalig duol nato. Kabantay ka na?
Mo ba? Nya, siya pag yun nakapabalik sa imong panimuot. Sure bitaw kang ay nahitabot nila mo, ano? Laki! Sure lagi ko. Sa ako nang giingon nimo, kita'y nasayop. Kita'y mga bastos o gunaw na. Kadi. Si Mateo. Ay, saba ha. Hello, bro. Aligod. Ha? Ako? Kinsa man yung gitawagan? Ako gani. Sige, muanha ko. Okay, sige. Thank you. Paduon ko. Huh? Doon na ko'y, kuan ka na, ma-provide nga additional info ni mo niya. What lang? Unsa? Lagi. Sorry, gid kayo nakasami. Yabaga ninyo eh. So, ingon anak ko kahayop sa inyong pagtuo? Dili, bro. Paminaw sa. Bastos bitaw kaayo ka paminawon ganina. Promise. Kamoy bastos una-una. Nabastos lagi ang mga una tungod sa among nadungog. Lami. Naganahan na pagkaot-gaot Ha? na pagka. Anak ko? Mitray ba yagig kukuan? Kanang, dito na ako lainon sa pagsabot. Pero, the way you good, kining, the way man gud nimo nga pagkasulti, ha? Lain kay paminahon. Kuyapan ko si Jisa. Imagine gud na gud. What the? Na, what the gyud? What the mo lang? Haskang. Saan lagi masaya ni Jo nimo? Ha? Hmm? Gilamian magkagmayo? Agong o. Oh. Oh? Head? Nabaday lang o. Yabaga, gini mo eh. Okay. Accepted. Bro, tinoon bitaw ay mong gisulti? Ngayon sa man? Nga kuan ba? Nga bastos ko paminaw? Ay katawa ba? Laki. Masula gud. Imagine na laki nga nakuyapan si Jisa samtang naminaw. Ay, Mura kag naglutaw sa panganod paminawon, bro. masula. So sayang nga wato na ako ma-record na. Ako to ipadungog nimo. Pero, tayo ba? Nganong nanood mo sa no? May tuyo manggukon nimo. O si Jisa may tuyo ni Jo. Nagtuo na siya nga imo gi kasaban si Jo tungod sa chocolate. Maong misud siya para unta nga di pinsahan si Jo. Pero stilan mo timisugat na mo. Ang imo kining makapabarog nga balhibo nga dialog. Tuyolok. Makapabarog sa mga balhibo. Kalay na to paminahon. Lawgawa di ni mo sa. Gimasahe ra gani ka sa o nga head. Ing ato na ka? Unsa ba ni kalo? Kung masahion ka sa o nga dili head. Yabaga, mo yung labayo hindi ka rin. Maulan akong kamot da. Grabe sad si Sir Mateo makapapisil siyang uwi. Ipaduot man yun. Dugay pagid kinahuman. Ako dyan ang ihumulog in tubig akong kamot. Dahil katug na ko. Oh, unsa man ang imong gipisil-pisil sa imong kamot, Jo? Oh, gipamaulan nagtinight? Daghan day kaayo gipabuhat si Mateo nimo? Di man la. Nagpahilot ra si Sir nako la. Nagpahilot siya nimo? Dito sa opisina? Sa iya ra kong ola. Labad man ko no. Padoong tingali na siya sipon niya. Giubo man sad siya. Adi man sa dinoon grabe nga ubo. Baya! Si Mateo! Oh. Lola? Pastilan! Lingawagin na ko eh. Ano di ka? Di ba ko na magpahilot si Mateo og laing tao? Ako ra may pwedeng muhilot ana niya. Masuko na kung may laing muhilot niya. Aw, labad lagi tingali kay to yung o ganina la. Na, bisa pag-unsa na kalabad ng iyang o. Mas muinom pa na siyang tambal kaysa hiluto na siyang laing tao. Mao bala? Nagpahilot lagi siya nako. Dugay pa mga minahuman. Dugay na human. Ang imo paghilot niya,
Dugay na human? Oh, ngano dila? Haskang! Samot! Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!